Salmo Kapitulo 83. Pag-ampo aron mabuntog ang mga kaaway sa Israel. Ayaw pagpakahilom o Dios, ayaw pagpangiyugpos ug ayaw pagpakahilom. Tan-awa, nakigbatok na kanimo ang imong mga kaaway ug kadtong nasilag kanimo mialsa sa batok kanimo. Naghimo silang mga daotang laraw batok sa imong katawhan, nagsabot sila batok sa imong gipanalipdan. Dali nga ri, sila miingon, laglagon ta ang ilang nasod aron makalimtan ang Israel hangtod sa kahangturan. Nagkauyon sila sa ilang laraw ug naghimo sila kasabutan batok kanimo. Ang katawan sa Edomia ug ang mga Ismaelita, ang katawan sa Moab ug ang mga Agrihanon, ang katawan sa Gibal, sa Amon o sa Amalek, sa Filistia o sa Tero, mitipon usab kanila ang Assyria ingon nga lig-ong kaabin sa mga kaliwat ni Lot. Buhata kanila ang gihimo mo sa mga Midianhon kung si Sira o kang Habin dito sa suba sa Kison, nga nabuntog dito sa Endor ug kan sa mga lawas nga baho. Himua sa ilang kadagkuan ang gihimo mo kang Oreb ug kang Seb. Buntuga ang tanan nilang hari sama sa gibuhat mo kang Ziba ug kang Zalmona. Nga mingon, among panaiyahon ang yuta nga iya sa Dios. Pati bulaga sila o Dios ko, sama sa abog ug sama sa uhot nga gipadpad sa hangin, sama sa kalayo nga mosunog sa lasang ug sama sa kalayo nga magpasilaob sa kabukiran. Gukda sila sa imong unos ug hadluka sa imong kusog nga hangin. Pagkaulawi sila o yawi aron ila sila kanimo. Mabuntog unta sila ug malisang hangtod sa kahangturan, mga matay unta sila nga puno sa kaulawan, masayran unta nila nga ikaw lamang o yawi ang labing gamhanan sa tibuok kalibutan.